pinag-uban karon nga buntaga. Unya dayon para po sa imong mga kaubang pulis po diya sa may Subong Kugon. Yes, taga-anta ka sa panahon na, ma'am. May buntag sa akong mga kauban diha sa Subong Kugon Municipal Police Station. So padayon lang kita sa pagpanerbisyo nga tinud-anay sa atong munisipyo, dili lang sa atong munisipyo but sa whole province. Padayon kita sa atong kolaborasyon sa pagpatuman sa mga balaod, then padayon kita sa pagsuporta sa programa, mga estratehiya sa atong organisasyon. Daghang salamat sa suporta, daghang salamat pud sa kining mga gatabang sa police station sa maayo nga pagpadagan sa amuang police station. Okay, sige. Mga kamisor, ato pasalamatan mga kamisor ha. Ang ato ang bisita karong buntaga pinagi ni Police Captain Irene Nabong mga kamisor atong ay sa Chief of Police sa may Sugbong Kugon Municipal Police Station mga kamisor nga sige ato nakauban karong buntaga ato programa nga Misor Public Service mga kamisor.